Unsay reaksyon sa mga stakeholders ni ining plano karon nga hingpit nang idili ang mga chichirya ug dili healthy nga mga pagkaon sud sa mga eskwelahan ug sa mga tindahan palibot niini. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa ipapasar nga Senate bill ni Senator Lito Lapid gitinguha ang pag-establisyar sa Healthy Food and Beverage Program. Ubos niini ang sugyot sa hingpit gyud nga pagban sa mga junk food ug sugary drinks sa mga eskwelahan. Sa pagsusi namo kaganiha sa Cesar Cabahog Elementary School sa Looc, Mandaue City, daw uyon hinuon niini ang among mga nahinabi. Adunay kantin ang eskwelahan apan temporaryo nga gipasirad-an kay matud pa wala matuman ang mga health protocol ug magtapok ang mga estudyante. Maong giawhag ang mga tinun-an nga magbaw na lang sa eskwelahan. Sa pagkaon nila, i-perma na sa integrate sa mga soundtracks about sa ilang health, kung unsa gid ang angay nilang kaunon. Not allowed man sa mogawas sa room during class hours silang klase. Then tanang snacks nila gibaon na gyud sa mga bata. Sa gawas sa eskwelahan, mabantayan nga dunay mga tindahan sab nga namaligya og mga junk food. Kung mapasar ug mapirmahan ang balaod noon, idili sab ang pagbaligya, distribution ug promotion sa dili healthy nga mga pagkaon usa ka gatos ka metros gikan sa perimeter sa eskwelahan. Pipila sa mga tindera miangkon nga healthy nga pagkaon man sab kuno ang ilang tinda, apan may uban nga mga bata nga mangita gyud kuno og chichirya. Apan kun mapalabang ang balaod, andam sila nga mutuman niini. Mangita gid chichirya, sir. Mo ba? Mangita gid niya. Ako sukad sa kuan, wagi ko nga ninda ng chichirya. Oo. Nga mga inani kalamay. Juice nga chocolate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.